Ning bispera sa kalagkalag padayong giayo ang naguba nga mga nitso sa sementeryo sa Bugos City ug sa lungsod sa San Remigio nga naguba tungod sa linog. Gikan sa norte, ani ang live report ni Fem Ridumabo. Fem? Ses nagusa ka buwan na sukad sa pagtayog sa magnitude 6.9 galinog dinhi sa Northern Cebu din ang epicenter ni ini sa Bugos City. Ug hangtod karon makita paghihapon ang epekto ni ini. Niminos ang mga namaligya ug bulak ug kandila sa palibot sa Corazon Cemetery sa Barangay Sambag, Bugos City tungod gihapon sa kahadlok sa mga aftershocks. Ang kanhi maglinya og puno sa mga lamesa dinidaplin sa dan sa Barangay Sambag duol sa Corazon Cemetery. Ang kaniadto pipila ka adlaw sa di pa ang kalagkalag. Ang karong adlaw nga bispira sa kalagkalag duha na lang. Dinha samok na kay karon wa na may samok. Ano ka? Imurag gibawalan ba? Or sa tingin kasi Basig na hadlok sa siguro uban maninda kay maingon na masiguro kansi kami bitaw hadlok mo may mahalinan ba kami ani no na ba kay managkot. Kay kuan linog ba ya mahadlok ba yung tao mo gawas na. Hinay-hinay na hinuong na paayo ang ubang mga nitso sa Corazon Cemetery nga naguba. Matod sa pamunuan nga nagtinabangay ang simbahan ug Bugos City LGU alang sa mga materyales. Ana-ana sa kapin 50 ka mga lubong ang ilang napaayo sukad didtong Lunes hangtod kagahapon. Katunga sa kapin 20,000 ka mga nalubong dinhi sa samang ang nangaguba sa linog. Ngayon, ang LGU na yung nagpakuan sa mga nag-ostan simbahan ni cooperate sila ba nga para matakpan na ang mga punto ng mga nasira ng mga libingan. Ang uban sa mga lubong o nitso nga mga nangaguba nga wa pa napaayo ang gitabunan na lang una og mga sin o yero aron dili makita ang mga lungon. Samtang sagad sa mga nakalas sa linog sa Bugos City dinhi gilubong sa Corazon Cemetery. Sama ni ining 11 ka mga nakalas nga magkabanay og silingan sa Barangay Binabag, Bugos City. Samtang lakip sa nawad-an og trabaho human mahugno ang edipisyo nga ilang gitrabahoan ang nanginabuhi sa pagpanglimpyo sa mga lubnganan aron adunay kita ning kalagkalag. Kauban niyang nanginabuhi ang iyang mga pagumangkon. Mukita sila og 300 matag lubnganan nga ilang malimpyuhan. Nay ayuda pero ako magkuan sa magkuan ba nadak lisod kayo. So para may magamit tayo. Limpyo na lang mi diri minteryo. Kay bispiras pa man sa kalagkalag, gitugutan pa sa kapulisan nga madala sa sud sa samang ang mga hait nga butang nga magamit sa pagpanglimpyo. Apan ugma, hingpit na kining idili. Samtang pipila ka metro gikan sa sementeryo nahimutang ang mga nagtulda-tulda gihapon nga mga residente tungod sa hadlok gihapon sa mga aftershocks ilabi na sa kagabhion. Ganun pa rin po. Marami po pong mga aftershocks na dumarating. Tapos nandun pa rin yung trauma. Samtang apektado sab ang samang sa silingang lungsod. Sa lungsod sa San Remigio, gadahirig ang mga nitso ug apartment type nga mga bone chamber. Gani makita naman nga misiwel ang mga ubang bukog sa ubang mga lubnganan sa Barangay Poblasyon San Remigio. Wala na lang kini panumbalinga sa uban, kay alang kanila mas importanteng mabisita ang lubong sa mga mahal nila sa kinabuhi. Karon pa ko nakari. Duaw diri sa cemetery. Kumusta man pakita nimo aning nahibaw naman ko daan kaya akong mga manghod nga rin naman. Si duol raman mi. Karon akong ingoman sila nga igor ako naharag. Dinhi sa samang gilubong ang duha ka personnel sa Coast Guard nga nakalas dihang nahugno ang sports complex sa San Remigio atol sa pagtayog sa linog niadtong Setyembre 30. Samtang ses padayon paghihapon ang pagtaod sa mga linya sa kuryente alang sa pasuga dinhi sa San Remigio nga sementeryo tag 300 pesos ang palinya alang sa pasuga. Samtang sa Bugo nga sementeryo tag 400 pesos. Apan dinhi sa Northern Cebu nga mga sagad nga mga sementeryo ugma pa pasigaon ang mga suga hangtod na sa November 2 sa gabi. Samtang nabantayan usab sa otoridad ang hinay-hinay na nga pagdagsa sa mga manuaway sa mga sementeryo labi na karong hapon na nga di na kayo init aron makauna nagpanagkot ug makahatag og pag-ampo ngadto sa mga ni taliwana nga mga minahala sa kinabuhi aron dili na usab makaduot-duot pa ugma og hangtod na sa November 2. Ses, dagang salamat, Fem Ridumabo.